Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapo din na. Ni-harvest ko rong buntagan no, sa akong masruman sa greenhouse na ko. So busy kaatak. So mao ni ron ang akong na-harvest o sa plato. So atong kilohon no kay aduna may mupalit. So ato asang tagaan o sa plato. So atong kilohon ni kung pila jud. So mo ni ang na-harvest mga upat ni sa kapunuan dito akong puno sa pagka-protein bag ako ni sa so mo ni sa akong harvest ron karon buntag. So para atong masaran mga gwapo sa dili pang tanan palihog, subscribe, taon sa akong channel, Sam's Vlog Bulag. O kaya na lang po kalimot sa pagpindot sa all bell para ma-notify mo in every time that I have a videos. No? Para updated mo sa akong mga video. So padayon ta. So ako ning gilohon para mabala na to, apply ko sa kaplato o apply sa upat kapunuan nga plastic pila ang iyang gramo tanan. So tanawan ni mga gwapo. So na ko kilohon rin no, 100 gram. So 9 grams na sa no. So atong kilohon. So, doon gijag 400 grams mga gwapo no. Lamig kayo kay hapit sa naabot og 400 grams. So sana lang kaguit para maabot sa 400 grams. So sa 250 grams ani ang akong baligya is 75 pesos. Ang usa ka kilo is 300. So mao na ni siya ang kilo na nako ang mushroom no. Almost 400 grams ang iyang kilo. Ani. So kung dinhi sa 250 grams, 250 grams kuan ni siya 75 pesos. So ga-retail ra ko sa pagkakaroon wala ko ga wholesale kay gamay pa man ako ang mushrooman. So ga-retail sa koron. So ang usa ka kilo is 300 pesos. So nindot kay no kay naka-harvest na ta. Kaluyan sa Ginoo ginagmay ra nga mga harvest. Ginagmay ra. So mo ni siya balin pati ano maayo iyang tubo, maayo iyang mga kuan pati kayo. So presko kay ni siya no bag-o ni siya pupo. So ako ni siyang ihatod ron kay namay ni order sa nga order akong migo no. Mega love shout out guys sa Kaitiw. Ipalit aning ako ang di-harvest karong buntaga. So ato ni siya ron putso no. Putso na to para ato nang ihatod. So para ready na siya para ihatod na ko. Mga gwapo ato na ni siyang putson ang mushroom no. Para ma-sell na siya so ma-deliver na po nako. So kani siya din putlo na ko ni siya kaning iyang tumoy kaning gini. So gunting ra akong gamit no. So isipad-sipad ni siya para so putlo ni siya. So diri mo ni akong libutan ng styrofoam mushroom na style. Putol-putol ako ni para maigo siya no sa styrofoam. So kanina po putlo ng gunting. So kuan mo tong mga gagmay nga mga kuan kay para limpyo siya lang taon kay pagkaon ba ni mga gwapo.
So far mo ni yung itsura oh. Na. So baling lami i-seld na ko ni ron. So kaon yung mga gamot-gamot niya para pag-deliver so limpyo gid siya. So lami siya presentable siya lang taon kay usa pa ang mushroom is limpyo kayo siya so kinahanglan ato po siyang i-sealed na limpyo po kani kitang asra mo niyo kana so putlon pag na akong mga tumoy dire para mas igo gud siya sa styrofoam. So maigo gud siya no dahil lami siya lang tawo. So balik ni ano to ni. Pwede ni siya nimo tapa, chicharon, pwede pud sambuan, mushroom soup, pwede pud adobohon. Chicharon halang-halang, pwede pud. So raw ni siya no, raw. So, nara. So, ako ni siyang putson, mga gwapo no, para mauna jud siya ang ato ang package sa mushroom. So, kani siya, this is 75 pesos, 250 grams. So, barato rin, no? Makasudan na ang tanan dahil lami po. So, mo ni siyang plastic cover, ako ni siyang cover dito. Na mga gwapo, so naka-sealed na siya, baling lami akin ang taon. No? So lantawan ninyo, so presentable kay siyang lantawan. Mao ni siya ang pamaagi sa pagbaligya sa mushroom no, pag harvest na ang mushroom grower, ang tagya sa mushroom, nagahimo sa mushroom, so mao ni siya, usa ni siya sa pamaagi na makabaligya siya, and it is very presentable sa mga customer o sa mga clients na mapalit og mushroom. So mao ni siya. So it is only 75 pesos mga gwapa, mga gwapo. Barato ra kayo, makasud-an na mo sa inyong panimalay. So okay di ba? Okay, di ba? So palihog mga gwapa, mga gwapo, ayaw niyo kalimti ang akong channel sa pag-subscribe. Wala may mawala nato kung dili madugangan pang atong knowledge, di ba?
Then ayaw kalimot sa pagpindot sa bell para updated mo sa akong mga videos nga akong i-upload kabahin og mushroom. So daghang din salamat mga gwapa mga gwapo sa paglantaw sa akong vlog karong higayuna. Manginaot ko nga naaduna mo na pukpuk karong adlaw. Daghang salamat. God bless us all.